Hello guys. Guys, nalimtan din ako gahapon ang gabas. Tungod sa kaong kabisi guys, nalimtan na hinuon. Mo nang ako na lang pong arion sa sud sa merkado. Mag-ubog na lang ko guys kay ro madali. Stila ni amo ang dapit gajud guys. Nanaiming ko guys nga medyo hunas-hunas pero laom pa jud guys Kay kung mulibot pa ko sa suluyo guys, mas madugay ko. Unya gamiton ra ba ni Mister ang maong gabas? Mao na nga mentras wa pa siya moabot guys, ako lamang sang adtuos merkado, sus lawom ra ba Ginoo. Gawas kukuan. Say wait. Ang mabay brada. Salamat. Interest na pa adlaw guys, magkalimutan ning pukot kay sa gikaingon ko na guys, karong dili madugay mamaon ako. Hello guys. Guys, nalimtan din ako gahapon ang gabas. Tungod sa kaong kabisi guys, nalimtan na hinuon. Mo nang ako na lang pong arion sa sud sa merkado. Mag-ubog na lang ko guys kay ro madali. Stila ni amo ang dapit gajud guys. Nanaiming ko guys nga medyo hunas-hunas pero laom pa jud guys Kay kung mulibot pa ko sa suluyo guys, mas madugay ko. Unya gamiton ra ba ni Mister ang maong gabas? Mao na nga mentras wa pa siya moabot guys, ako lamang sang adtuos merkado, sus lawom ra ba Ginoo. Nabasa na jud ko ani guys. Asa naman ning nabaw ani oy? Bahala nagmabasa guys, maligo di ay. Tanto din akong video guys, duko-duko ni adto na di ko sila di ara madis daplin ring. Agay laom-laom na gud di ay Ginoo. Hala bahalag mabasa basta kay Ginoo. Mura na ta anig nakaihi ni ato sa merkado oy. Kita ra pa maglibot-libot guys og unsay mga buhaton, mga trabahoon. Mao lagi ning di lagi ta magpasagad ani. Kay kung magpasagad ta guys, wa jud tay mahimo. Mura kog nangihi guys Mura kog nangihi, bahala na. Basta kay natabok din ako guys. Piaw guys, oh, ang gitabok, oh.
Layo-layo pa pod. Morning. Hello. Gibilan ba gamong gabas? Tingaan. Berto. Bilang kabuo. Dalawa. Uy, nalimtan man ako lay. Sus, Ginoo. Kini laging daghan tagtunong. Iwa na lang nabili. Kanunay dyan ako ang mahilimtan in town. Pila na iba doon? 70. 70, so 140 ang duha, no? Para na. Hala. May suko. Lain na kasi na ato. Alberto. Niya na ta guys, manatag kuha sa tong gabas guys. Ani palit na naman kog sudaan guys, oh. Kay inigabot ni Mr. maka ready na ta. Dili na ta magdigamo. Kay mo sa mo ta kadugay kung magdigamo guys. Sama sa gyapon guys, mutabok ta ning suba. Bahalag mabasa basta kay madali lang ato ang tuyo. Ano po mag-ilis guys? Ginoo. Nabasa na ni atong lanot ani guys. Wala. Mura, matumba ta ani wala ba bangani ning ako ang sudan kay og ang banganan lagi. Init. Mauna nga dili lang naho banganan kay simbakon taon para makaalis nga nang unsay aning mga kuan sa silupin. Hala, di naman ni mao ang giagian ganina. Uy, lagyud Ginoo ko. Nasayuhan man ako aris laom. Namura. Basa naman ko, oy. Ano ni resulta og pabaya guys. Kay kung wa pa pod kalimti ag gabas gahapon dili ko maingon ani. Diyos Ginoo. Basa na atong lanot ani. Basa na ko guys. Tanaw ra guys. Sa amang gahapon nalimot na ko gahapos gabas nya gamiton karong adlaw na ang gisayo guys karon di masuko si Mr. kay kung dili lang ni nato kuhaon na unsa pa may gamiton ani.
Mao lagi kining manubig kay manayming malagi ta. Na si Alvin mo at. Imo nga sa Alvin og. Yang paon-paon ko nun kantidad de tingalig 2,000. Wa jud kuno siya kaagi. May ba ko ni mangnukos dito baligya niya ug mamalangre mo palit nila man kuno kanang paon-paon kaysa nukos. Saon lagi mangandoy magmamsa. Kinsa naman ang nidunggo? Si Bert, no? Para ba diha glab asiro ug naagali isda. Abot na kong bana guys sa iyang pagpamalangri. Bisa pag mahubog ning banaha guys basta panala man ni among panagat indig mata diretso na ni siya sa laod. Dili kay ni problema og makainom. Pero hilang ra na siya makainom guys og mamanday. Gani gahapon sa Sabado o Domingo Pwede na siya mag-inom-inom. Gi pamaulan, gi kapoy, naglubog intiro adlaw. Wa diha aglab asero, so wa tingali. Ano man to na ano de? A few moments later. Aniya guys, magtrabaho na po sa pukot guys. Umana man ko sa palangre, magtrabaho na po ko sa pukot. Kaya aron dalit at maka aron mahuman-human ni guys. Sa dili madugay mamaon na pod ko guys. Mintras na apay adlaw magkaliwa pa ko aning amuang Mintras na pa adlaw guys, magkaliwa ta ning pukot. Kay sa gikaingon ko na guys, karong dili madugay mamaon ako.
dali ramang pod ang pagpamaon. Ang lisod guys og magtrabaho pukot og wa nay adlaw kay di na kay makita ang mata. Pasensya na mo guys kung maora ni ako ang video karong hapuna guys. Mo sabot lang po ta guys kay di lagi ta kalakaw-lakaw gumikan ani mga trabaho na ho karon. Hasag di laman guys kay sa mga adlaw mamawi naman ko. Og sa dili pa ko mo tapos guys. Salamat ko niyo dako guys sa inyong pagtabang kanako og manginhaot ko nga sa kanunay inyo kong buligan guys sa pag subscribe sa wa pa maka-subscribe og sa pag comment or pag-share nga to sa inyong mga higala guys. Ako mo yun guys, daghan kayong salamat. Bye bye.